beginning in verse 1, chapter 14, up to verse 5. Ang kinabuhi sa tao, mubo o puno sa kasamo. Mutubo kini daw kulag nga dali rang malarag. O kunya mahanaw lang daw anino. Tutukan mo ba ako, O Diyos? O paatubangon aron imong hukman? Walay butang nga lityo nga mapaabot gikan sa butang hugaw. Ang gitason sa kinabuhi sa tao, daan ng gilatib, bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan. Itakda mo na ang gitason ini, O Diyos. O dili na gadyod mausap. Ang Diyos magabindisyon at magapanalangin siyang pulong amahan. Ikaw ang Diyos nga among gi-acknowledge karon ang imong ownership sa kinabuhi. Ikaw ang naghatag, ikaw sa ang